Diin kagikan munday. Kailan nina? Ano man? Dinhi si Matoy karon. Nagpahibaw mo ni si Sir Marlon ugma sa hapon sa ato. Ano man? Mamisita siya ni Hiling. Abi-abihay gid ninyo munday ha. Kay sa di madugay mahimo na siya tong sakop sa atong pamilya. Mahimo na to siya kumaga. Maga si Minaw. Abi-abi ha? Marunga gid ninyo munday. Kay mauwawan unya ta. Ikay tarong niya abi-abi. Imo man ang gusto. Ikay pahilo na. Ay di munday. Ato gid sa abi-abihon. Kapila nimo kay ikaw inahan. Bagay. Kalo sa man kuno na nato at tarong nga gabi-abi imong amo. Ha? Ikaw may pagdidi pamilya. Di ikay manglibasog. Ay lagi pagin-ana munday. Ato ipakita ang restong naong. Kakay mo ari ato agaon. Ngano man kuno, di ba ikaw may importante na? Imo na importansyahan good kay ngano, imo na tanang plano. Problema na nimo tanan. Pagpinda ni Patayan na. Yabi ayo. Berling kalitahan yun. Adoy! Adoy! Ubanday ay, oy si malate mo amahan no? Dali sige sa siya oh. Daan ko sa naugan na lang yan. Ato dito. Adoy! Na. Adoy! Satay! Kahit ko! Ano tay? Katong manok ba? Katong manok nga lagan, katong do kabuok, himungaan og sunoy. Takpa to. Lat itong usa, yang usa, atong aslon. Katong sunoy. Kay mo ari sa Sir Marlon. Nanay! Adoy. Ang himungaan og sunoy kuno, ihawon og ma, masugot ka? Unsa? Ang himungaan lagi og sunoy, ipaihaw lagi ni tatay og ma. Oy, kanindot gud niya gud. Ipaihaw gud niya nga kanang himungaan. Pinalit ko pa na dito nito niya. Ang sunod mo na akong paliwatan. Tarong gadi siya oy. Sa man taon ka? Nya, ang katong himungaan. Yapagan mo kayo to. Lain na siya bakit ang iyato. Basta ayaw ginaghilap ti akong himungaan og sunoy. Pangitag lain nga imong ihawon i-receive sa imuhang amo. Ikaw ba? Kadako lang baba ni mo. Anong sumbong-sumbong mo sa ka? Panangid lagi kong nanay, kay kasabay niya ko. Pinangga na ba kayo na niya mga manok? Sa padiha, usap na ikong kasungko ni mo, kung kay katawod. Naalagi kay katungod, pero mas namay katungod si nanay, kay siya may maglawag ka ng mga manok. Ano mo oy? Lalis naman sad mo. Ang si tatay gustong ipaihaw ang mga manok, niya si nanay di man gusto. Naro ba tayo bisita og ma? Sa may bisita. Sir Marlon kuno. Di kay busugos nanay anak kay galagot gutong Sir Marlon kay mamugos. Unsa man, mukontra yung mo na kong tanan? Gusto mo mabalik ang sakit? Hantong nga mamatay ko? Ay, lagkasuko tay. Istorya raman niya to ah. Ah, visit mo? Ha? Adoy! Kuha ko kabal ko na dito, kailan baga? Kay moto ko din Kuha ko din Mga visit mo, may mga ayaw. Sus, mga kurakol mong dako. Inuwang mo ni. Noang lagi. Pero kuyaw, kung di na ito madesisyonan dayon, yaw mo na ilang ihawon ang kanding kung di takatubag na. Kuyaw lagi. Pero wa ko mahadlok na ilang huga. Bisag ako. Wag ko mahadlok ka na, gyud. Ila ko no ihawon ang kanding. Yawon. Makabuhat ka sila na bon. Ay, ate Kronoy. Aron ta magaba. Naibawan na ko sila may gantado ng kandingan niya ilang yawon. Saan sa kanila pag-ihaw? Encantado man na. Oo gani. Naibawan naman sila ng engkantado ng kandingan. Mao gyud. Nya usa pa wa sila kabaw kung asa atong kandingan nga malibang og kwarta kay upat mo sila kabuok. Maunay nakapalibog sa ilang una-una. Unya kay naglibog man. Unya nangandoy pa sila nga makakwarta. Yawa pa, pakyas pa. Mauna naghimo sila ining kondisyon na. At ika ko do! Nya, bon. Sa may desisyon mo. Atos lahat agad ngayon na makakwarta sad. Gusto mas na makakwarta milyon. Ayo, ayo.
Di ta magpadada yun. Di ta magpabuyo. So, Ayaw sa mga tumato na na. Ato sila din sa balibad. ayaw. Magpaligoy-ligoy yun ata. Maunay ginaingon. Ya, pakuntisay sa abilidad sa utok. Eh kung magpadata, apil dita. Ya, kung sa akin maayo ba? Huna tag say mayong itubag ni suwata. Kita na. Duwa ni sa pangisipon. Sa pagkakaroon sila may nakaunag labay sa ilang paon diri nato. Mao nang ato ginanghunaon pag maayo. Ay, mas labing maayo ba kung ato sumbong ni Kapitana ba? Ayaw, ayaw. Sumpong taon. Kita may kitagaan aning problema ha. Kita may labing mahinungdanon ini problema ha. O sa kita may magunahuna kung saan na to pagsulbad sa inatong hunahuna. Ikaw good? Aggadra ko nimo. Mao nang ato ginampinsar-pinsaron pag maayo. Tuktukan na to ni pag maayo. Kaya pa maghukad na lang. Kita maghukad dito. Kaya ato dito pag tuktok. Klaro dito sulbad na to dito ha. Kita po meeting dito sa lungsod. Paano pa sila? Eh, naghibaw pa. Kung siya mga pahitabo doon sa tuwang bukid. Mo ba? Oo. Kaya, ang ilang gibalita dito, na katong suporterero na iso ka nung makipagbatok dito sa mga tulisan. Kaya, doon na day, ito dito. Kaya ginadlaw ka no? Ilang isuong pag yun ang lugar sa mga tulisan. Isa ka, no? Pangalan ka ng Simon. Ang usawa maili. Gusto na ko, iho. Panihan niya itong pangalan ng Simon o katoy ang kauban. Kaya, pa ito ilang gibuhat, ba? Nauyon ko ato. Ako na ton. Oh, unya. Apila niyag susi, ha? Kinaya ako nabalitaan gikan sa lungsod. Na siyang paro ka, no? Nangitag kinsay mo bantay sa kanding. Bantay sa kanding? Oh, may lang balitaan ako dito sa lungsod. Ano ba? Pero ako mag-ingon, ha? Na mao ng kanding nga itong ipangita. Basta, naghisgot lang og kanding. Susihon ko ni pa. Ilang. Atuon ko to karon si Simon. Akong paniyon. Bisan pa. Pariyat na rin. Oh, lagi pero karon dayon ako atuon si Simon. Ay kaniya ka. Papa ba? Gustong makikinabi ni Simon. Pero kinahanglan nga katungkuyog ni Simon dito sa pagkatulat teritoryo sa mga tulisan. Kada? Isa to siya. Ako may puntan mo. Si Simon may puntan. Kasi sila may nagkuyog. Ano sir? Eh, din na. Ugmas buntag. Oo. Ito din. Ay, timing gila. Ano naman sad ka tay? Murag mo balik na niya akong sakit. Ha? Ano naman? Da, kanang inahan mo, ug mga igsuon mo. Makulok kay dagko. Nasuko, nga giuyonan ko nimo sa akong plano. Pasagdi na lang guna sila. Nagtagdagod. Na, saan na to anak? Nasaba man kayo. Gusto siguro, mamatay na ko. Tay, pasagdi na lang lagi na sila, tay. Total, nito man na bitaw ko si mong gusto. Da, tabagi na sila Helen. Nganong supak pa na sila nga man namang sabot. One here ba to si Sir Marlon? Ha? Muaris ato, tay? Muari, kay makiksulti ni mo. Unya, wa man sila gusto. Sinanay ni mo. Labi na nas andoy. Mura na magdi bayot. Kalami, tapelingon. Eh, nagsaba tayo eh. Ako na lang magigsulti nila.
Uy, kamo ba? Ayaw na lang ninyo gilabtis tatay. Ayun sa din naman siya. Sige, unsa ninyo siya? Kamo ba? Inyo mo guna siya padungog-dungogon ng tipao. Namayo ka na. Da, kung doon na maging siya sakit ka tinuon, ang kanang sakit niya, gitawag nag-ambisyoso. Papa day. Wala talaga mula. Bakit sila kisuwat pa? Paabot ng guta. Lima pa. Sao kanila pagpadangat sa ilang tubag, no? Ay, pinatulisan para nila. Abot ng guta. Lagmit, padong ito diri. Ano, kanang lipart. Kung mag-istorya sila nato sa personal, sugot na. Sugot? Oh, sugot ko. Mayo na part, kaya makadungog ta silang desisyon. Nga part, kung patuon ta nila dito. Binoan na kayo na part. Nanata sa itong teritoryo, sila may angay mo anhi diri. Sa gituon lang sa ito, bugo. Sakto lang. Sakto mo lang. Kaya di kita kasabot sa ilang desisyon sa kita ko'y kasuot. Di kita ipatuon, kalaki rin nila. Sila may angay na itong dapiton diri. Aw, ato ginabuhaton. Pinanglan, pabor sila sa ato ang kondisyon. Muuyon yun sila. Tural. Sila may nanginanglan na to. Inaas to ang kanding. Sama ka. Hindi ka nila, no? Tuon sa sila, ha? Hindi na kaagad kaon. Ah, sige. Pabot lang ta, hanto dugma. Nya, saray, may bawo, ha? Magdapit nila. Tay. Pasakon daw kang nanay ay. Kay panuhuton ka diri tugno kaayo. Ari lang ko. Pasakon lagi kang nanay tay kay kuan ka diri tugno. Ari lang ko, ay ako gilabti. Ganahan ko diri, way mga sabukan. Kung diri ka di maglabad ang ako, masamot ka diri ang mga tapian. Lupig pa'y bata ni mo anak. Unsay lupig ang bata? Di ay, nga magludlood man dayon kadayon. Saan ko pag-ayo? Nga inyo mo lang kong tabangan. Ngugahin mo ko. Kay gitabangan di ay ka. Kaya unsam na ina, pulos mo supak sa kunahuna. Sakit-sakit lang mo sa kundugan na. Unsa man sa katay uy? Nagpadayag rin sa among kasagmuyo. Dili man sad mahimo nga ikaw ray mo hukom sa usa ka desisyon. Ang uban mo supak man kung ano may tabo. Lain-lain bitaw gunahuna unsa man katay uy. Paghilo mo kung may gusto. Pagod na sad. Sultiyo si kay ka. Usa ka na kadaan sa kubot. So babiyo na noon ko. Ngano gutaon? Ikaw may sabaan kayo. Tuwa sa hiling nga may hintungdan. Nagilimlim lang. Mga salbahe mo, mga badlungon kay mo. Masamot ang sakit ninyo. Naghilom lagi tay. Pero wala ka kay bawo ni Helen tay. Nga naghilak to siya sa tago. Sinaghilak, iburo ng sulti. Malipayo na silin. Kamu rin kabut-buhatan ng mga istriya, ha? Ngano na sa kadensyo? Asa nasag ka? Sapot nasag ka? Nagbuhat kong tarong ning baya. Naghan kayo mong hasol. Problema kita. Samot sakit na ninyo. Kakapoy ba nimo sige gahot? Iwan sa nagigatan nimong anak. Ikaw gitambagan kasi mong anak kay bugnaw kay dire. Adto ka sa taas sa babalhinan og pahuway. Kahit ka kay ko, subirbiyog yug ka. Pakita lang gid ana iyang kabuang oy. Otro si Kamunday. Galagot yung kanako. Kinsa may di maglagot do? Kana kagay si mong maglagot yug ko. Nakahibaw ko Munday. Gusto ka mamatay kong sayo. Kaya imo kong ilisa, gwapo. He? Ikaw? Agoy, ginuko lang ano o gusto ho na
Densyo? Hagbay raoy, di na ako maghuwat, mamatay pa ka. Nga nugutang huwaton, pati ka magpakamatay. Mangita ko kung gusto ho na ako. Pataka na lagyam-yam ay. Ano, pangita mo nga to? Kanang Pangita, gusto batanon! Den, ikot. Den. Ito yung papa nyo, importante kayo. Tayo, believe sa ko ni mula. Iso kay ka nga niadto sa teritoryo tulisan. Ya may kuyog mo kuno ka. Ha? Believe kis papa. Ako ni believe sa ko kay perting kurso na daha. Tinawad na sir ay. Pero wala na mo matuman ang among toyo sir nga pagbawi sa kanding nga ilang isakmit. Adi ay. Unya, hain man ron ang imong kauban dito.